gabi sa tanan, narapod kita sa Light Them With My Word. Ang sinimana nga pagpaampit sa kinabuhi sa laiko diha sa Ebanghelyo. Ang atong Ebanghelyo karon kinadto kang Mateo Kapitulo 21, versikulo 28 hangtod sa 32. Ato ang niyaging simana atong nadunggan ang panaingnan or the parable sa mga trabante nga gisulan o usa ka denaryos, no, diha sa pagtrabaho sa parasan o ubasan. Mo kani ang istorya sa discipleship and mga katawhan sa Hudiyo. Si Jesus nga nagtudlo sa iyang mga sumusunod nga sila gayud mauna unta diha sa gingharian sa Ginoo kaysa mga primerong pinili sa Ginoo na taga-Israel na wala maminaw sa gitudlo ni Juan Bautismo. Si Jesus karon na usa ka semana kanana ang sadi pa ang passion, death and resurrection. Karon kung maminaw ta sa ebanghelyo karon, no, mao kani ang resulta sa iyang malampuson kayo or triumphant entry sa Jerusalem. Welcome siya sa dako ang mga awits o siyagit sa blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest, no? So kani ato ebanghelyo nga sitwasyon, mo kani ang ebanghelyo nga kanana gi sugid ni Jesus para makasabot ang mga Hudiyo o labi na ang kadagkuan sa mga pari o mga lideres sa Hudiyo kung kinsa nga authority siya nanudlo. Kay siya gisunsunod pang yun o gipangutana, no? Mao kani ang ato ang ebanghelyo. Mingon usab si Jesus kanila, sa inyong nahuna unsa man ang buot ipasabot niini. Dunay usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Giadtuan niya ang magulang o giingnan dong adto karon sa atong ubasan o parasan o magtrabaho. Mitubag siya, dili ko. Apan sa kaulahian nausap ang iyang nahuna ug miadto siya sa ilang ubasan o nagtrabaho. Giadtuan usab samahan ang manghod ug giingnan usab sama sa iyang giingna. Gingon sa magulang, mitubag ang manghod o utay. Moadto ko apan wala siya mo tuman. Asa sa duha ang nagtuman sa sugo sa iyang amahan. Mitubag sila. Ang magulang, miingon si Jesus kanila, sapagkat tinuod na una baka ninyo sa pagpasakop sa paghari sa Diyos ang mga maniningil sa buhis ug ang mga babae nga nagbaligya sa ilang dungog. Kay si Juan nga tigbautismo miani dinhi og nagtudlo kaninyo sa husto nga pamagi aron mahimo kamong matarong at tubangan sa Dios. Apan wala kamo mutuo kaniya. Ang mga maniningil og buhis ug ang mga babae nga nagbaligya sa ilang dungog mao hinuon ang mituo kaniya. Ug bisan nakita ninyo kini wala gihapon kamo maghinumsol. Sa verse 28 niyon siya usab kanila, ingon usab si Jesus kanila, sa inyong hauna unsa man ang buot ipasabot niini. Dunay usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Giadtuan niya ang magulang ug giingnan dong adto karon sa atong ubasan ug magtrabaho. Mayon usab si Jesus kanila, sa inyo nauna unsa man ang buot ipasabot niini. Ang mga kani gi-address niya o gipangutana niya sa mga lideres, no, nga naglikay-likay gayud mo tubag sa iyang question. Kay gipangutana man siya kung unsa nga authority o asa nga authority siya nanudlo si Jesus. Iyon siya kang John's authority. But dili sila makasubay sa istorya bisan nakasabot sila. But dili gayo nila katubagon o gilikay-likayan nila.
So ang punto nini klaro na gyud kayo nga dili kayo siya mo tuo. O siya nagpadayon siya pagtudo sa mga disipulo dito sa templo. So muna nga samtang nagtudlo siya, gipangutan na gayud siya sa mga kadagkuan sa pari o mga representante sa elders sa Sanhedrin kung asa gyud nga authority niya gikan ang pagtudlo mo nang iyang gitubag na authority gikan kang John. So kani nga question nagdumili ang mga kadagkuan sa kaparian o mga Sadducees, no, mga representante to answer, no, para tubagon niya. So si Jesus iya na lang gipa agi og parable. Mao ni ang iyang parable karon sa atong ebanghelyo nga iyang gi outline ang duha ka kanang tubag pod sa duha ka igsuon. Mo ni iyang gipangutana kanato, no, diri sa ebanghelyo. Muna sa verse 29 mitubag kanana ang iyang unang kanana ang anak, no, kinamugmong anak, dili ko apan sa kaulahian na usab ang iyang una ug miadto siya sa ilang ubasan o sa kananang parasan ug nagtrabaho ug giyatuan usab sa amahan ang manghod ug giingnan usab sama sa iyang giingon sa magulang. Mitubag ang manghod o utay apan wala siya motuman. So ang primerong anak dahil dumili siya, dili ko. Ba't nausap niya una? So ang ikaduhang anak uutay, ba't usab po yung una? Ba't wala mag-adto? So ang duha ka anak guilty ba sa iyahang kanana ang una ka nakakuan ba? Nakahatag ba sila sa laod ang ilang ibuhat, no? Kung atong basihan sa Ten Commandments, no, during the Old Testament, nakabuhat sila sa laod. Kay in Exodus chapter 20 verse 12, honor your father and your mother, which ang duha ka anak wala gid nila na honori ilang amahan kay wa man sila kanang masinumtanon, obedient, no, klaro, wala dili klaro. So kanini ang ikaduhang anak, no, ngayon nga uutay but does not go, wala madto, kuan pod kanang pahinumdom pod si Jesus earlier or before ini nga gospel. But in chapter 7 verse 21, no, sa kanang Mateo gihapon nga gospel, not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven, but he who does the will of my Father who is in heaven. So daghan kay nini ang istorya kanato nga ako nasa simbahan, ako nagserbisyo sa simbahan, ako nagabuhat gayon ini, mo na ako nagampo gayon, mo ni akong ginabuhat, no? Ang pagkamasinugtanon, no, mo magini problema. Kung tama na kita sa istorya, ang pagkamasinugtanon mo importante tinuod ba gayon kini mo bang ibuhat. Kani maging problema man sa the people of God, no, mga katawhan sa Ginoo. Sa kaniadto pa, even sa balaang kasulatan sa kaniadto pa, no? Unsa may distraction dahil ngano na usab man ilang panahon na, labi na karong panahon na, grabe kadaghang distraction, labi na sa social media lang daan, no? Mga kahilayan, daghan kayong mga entertainment, no? Daghan kayong mga event o mga kanana ang gitawag nato nga kalingawan, no? No, daghan kayong kalingawan na pag mga kanang mga dula kanang atog yung atuon o atog yung
subayon sa TV ug uban pa, no? So usahay mo kuan ni siya kanana mo kompetensya gid sa ato ang kanana ang pag-uo sa ato ang Ginoo, mo kompetensya gyud sa ato ang commitment sa ato ang pagtubag sa Ginoo sa iyang hangyo, no? Na binasa kaning duha ka anak, no? So daghang kaayo nga mga kanana ang kalingawan o uban pa nga mga ato ang kanana ang ginabuhat, no? Nga ato ra man yung gi-justify nga mas importante, no? Atong justification o dili iya sa Ginoo. So but sa verse 31 nangutana, no? Nangutana si Jesus, asa sa duha ang nagtuman sa sugo sa iyang amahan? Mitubag sila ang magulang. Mingon si Jesus kanila, sa pagkatinuod nauna pa kaninyo ang pagpasakop sa paghari sa Dios ang mga maniningil og buhis ug ang mga babae nga nagbaligya sa ilang dungog. Kay si Juan nga tigbautismo mianhi dinhi og nagtudlo kaninyo sa husto nga pamaagi aron mahimo kamo matarong at tubangan sa Dios apan wala kamo motuo kaniya. Ang mga maniningil og buhis ug ang mga babae nga nagbaligya sa ilang dungog mao hinuon ang mituo kaniya. Ug bisan nakita ninyo kini wala gyapon kamo maghinulsol og motuo kaniya. So kani nga bersikulo sa ato ang balaang kasulatan, klaro kayo og tataw kayo ang tax collector o prostitutes, no? Mao ang primerong anak din, no? Primerong anak sa tag-iya sa umahan o parasan o ubasan. Ug ang mga pari o mga elders sa kanana ang lideres sa representative sa Sanhedrin mo na ikaduhang anak, no? Kanang gikan sa nag-uo apan dili masinugtanon at the end. Ang usa masinugtanon kay di wala siya mag-commit but finally ni adto siya dito. But wala kuno mas may pa ang tax collector o prostitute. Ato sa mga religious leaders, si Jesus nag-iyon, kamo mga righteous ba o naguna-una kamo nga kanana ang maayo na kamo diha sa tubangan sa Ginoo kay disimpi kamo o maayo ang inyong kanana ang pangsanina, guwapo yung sanina, ug nagtuo kamo kay tuon kamo sa kanana ang kabahin sa scripture o sa kasulatan, ug nagtuman kamo sa sugo sa Ginoo diha sa kanang balaod sa Torah. Ang kamo nagbibiyay o nagtamay o even nagbadlong sa mga inyong gituan nga sila wala makatuman sa inyong balaod nga mga makasasala. Sila nga mga tax collector, sila ang mga prostitute. Dili gayud sila makaangkon sa gingharian sa langit o dili yun mauna kaninyo nga mga lideres, no? So kini nga to ang pagtulunan ang Ginoo naghatag kanato, no? Nangutana kano nato tanan nga kita tanan mo trabaho gayon sa kanana nga naagi resulta na ato ang mahatag sa Ginoo. Kung ang usa ka reliyoso nga tao nga kanana ang panghinambog sa iyang kaugalingon nga magbuhat na ko tanan Lord. Ani sa Exodus chapter 19 verse 8, no? I will do everything the Lord has said. But later on iyang kanana ang dili tumanon ang iyang promesa
o kani habitual again and again dili niya matuman. Mo kani nahitabo sa mga Israelites sa Sinai na ilahang gipromisa ang balaod sa Ginoo nga wa nila matuman. O ato pong naon, daghan kayong mga Kristiyanos nga even nagserbisyo diha sa simbahan apan tanawa ang ilahang binuhatan, no? Sila mga tao dili gayud makapahimuot sa Ginoo. Kay ngano man dili man sila makapahimuot, makaako sila og kananaang baliban sa Ginoo og mo commit magani Islam mo ingon sila oo, makaako sila og ilahang kananang pakyason ng Ginoo, no? Dili nila tungahan. Ngano man kay kani mga tao hana nag-rely, nagtuman o nagkuhan lang sila, nagsalig sila sa ilahang kaugalingon nga kusog, abilidad o masyadong bilib sa ilahang kaugalingon, no? Nagpuyo kani nga sila mo'y nagkontrol, murag sila mo'y kananang tag-iya sa ilahang kinabuhi. Kaya nga naman, Lord, padaplin ka, Lord, kung panalitan og nami lain nga makonflict unya sa amo ang gisaad sa kanimo sa kananang pasensya, Lord, kay balibaran nako, no? Ang uban mag-justify pa sa ilahang kanang pagbalibad sa Ginoo. Daghang kayo sa ato ang trabahante o gatrabaho diha sa Ginoo or even gatrabaho diha sa ato ang community or even sa ato ang trabahoan. No, mayo kay mo saad apan dili mo tuman. So sila ang nagbuot sa ilang kaugalingon. Wala na authority, no? Muna ang Ginoo nag-istorya nga ipangutanan siya sa chief priest o primerong pari, asa man authority ka na nunlo. Iyo siya nagikan kani kang John the Baptist o si John the Baptist part man sa pagsugo sa Ginoo para sa ato ang kaluwasan. Siya man ang forerunner, siya man ang gauna ni Jesus sa kaluwasan. Siya may naguna sa bautismo diha sa tubig, sa paglusol o pagbasol o pagtuo. And muna na kinsa man ang katuntuang nagtuman, kinsa man ang nagtuman sa sugo sa Ginoo. Kinsa ba ang katong mga tao nga ingnon nato nga mooy mga masinugtanon diha sa Ginoo. Abinin mo katong mga tao nga nag-angkon sa ilahang kaugalingon, sa ilahang kahuyang, sa ilahang kananang kalisod, sa ilahang kaugalingon. Muna nga katong mga tawhana mo yung Lord nagampo o nangaliya sa Ginoo nga yung Lord kaning ako ang commitment sa imo, Lord. Ako yung kanana ang sulayan gyud ako og maayo nga ako yung matuman. Kay mahimo gayud nako ni. But I know nga na ako'y weaknesses. Ibalo ko nga na ako'y kasalanan, na ako ang daghan nga mga kakulangon sa ako ang kaugalingon. Nga imo po ko tan-awon, Lord, ug imo kong tabangan. Mao kani ang kanang honest to goodness nga mga tao nga masinugtanon o nagdawat sa iyang kaugalingon, kahuyang o kaugalingon niya nga kanang kakulangon, no? But tanawa ang religious leaders, tanawa ang mga katong permirong mga pari o mga lideres sa simbahan, no? Ilang pagtuo sa ilang kaugalingon, sila na ang mga sulugoon sa Ginoo. But sila mismo mga hypocrite, no?
Sila mo mga ikaduha nga anak nga nagistorya nga oo but dili man di ay, no? Hypocrite. Ngano man, nagtuo naman sila, nagbilib naman sila sa ilang kaugalingon nga maayong laki sila. Pinili sila sa Ginoo. Sila mga pari na nakatuon na sila og unsay balaod sa Ginoo, unsay mga pamaagi sa diha sa ilahang buluhaton sa ilahang simbahan sa templo. Dos and don'ts, ibaw-an na nila. Ibaw-an nila ang balaod. O sila gani na madlong. Ibalo sila nga maayo na gyud sila kay nakatuman sila sa balaod, no? Una na ang mga hypocrite. Sila ang mga kanang mga tao o sila ang anak nga gaistorya og maayo, gaistorya og pasalig, gaistorya og encouragement sa uban, but sila mismo dili mo tunga og sabot, no? In verse 32, kay si Juan nga tigbautismo mianhi man dinhi og nagtudlo kaninyo sa husto nga pamagi aron mahimo kamong matarong atubangan sa Dios apan wala kamo mutuo kaniya. Ang mga maniningil og buhis ug ang mga babae nga nagbaligya sa ilang dungog mao hinuon ang mituo kaniya. Ug bisan nakita ninyo kini wala gihapon kamo maghinonsol ug mutuo kaniya, no? So kung katong pag-abot ni Juan Bautismo, kinsay nagbasol? Ang tax collector o prostitute. They repented, no? O sila nabunyagan. Of course, it was easy for them. Kung tanawin mo, easy for them. Klaro gyud silang no. No, wag sila mag-yes sa Ginoo. No, gyud ang ilang kanang kinabuhi, no? No gyud. Kay sila makasasala gyud. Kay balo sila nga makasasala sila. But sila nag-yes sa Ginoo. Mitubag sila sa Ginoo. Tanawa si Mary Magdalene, tanawa si Mateo, no? Tax collector uban pa, no? However, ang mga leader sa mga pangulong pari, wala gyud sila moangkon o nagbagahi sila o nagtuo sila sa ilang garbo na sila maayo na, no? Daghan ba ang mga pari nato pud karon kaugalingon nga kanana ang gapari-pari silang kaugalingon nga maayo na gyud sila sa ilahang kaugalingon nga kinabuhi. Kay si Juan nagpadayak pa nga ang dalan dito sa kaayuhan, ang dalan dito sa pagpuyo nga mga maayong gawin nga nagpunting man dito kang Hesus nga siya magyud ang atong dalan sa atong pagkamatarong. Dili kayo kita mahimong matarong o dili pinagi ni Hesus. Dili yun kita matuin kung wala ang Espiritu Santo, wala diha ang Ginoo, no? O dili kayo gini matuman ang imuhong oo, kanunay gayud ikaw magbaliban. Mag-oo ka sa Ginoo, apan ang imong oo dili gayud matuman nimo kay tungod sa mga tentasyon. Labi na karong panahon na, daghang kayong temptation sa imong oo, no? Grabe kayo ang pornography, grabe kayo ang ang dula ng mga hinangal, grabe kayo ang bisyo sa bino o sa druga, grabe kayo ang tentasyon sa mga babae, grabe kayo ang tentasyon sa pagpangwarta, panglimbong, no? Panglupig sa ubang tao, grabe kayo ang tentasyon bisag na diya sa sulod sa ato ang simbahan. Grabe yun ang tentasyon, labi na sa ato ang garbo, no? So muna siya nga ang atong oo dili gyud mao, manog gyud kanunay kung wala diha ang ato ang Ginoo, no? Muna ang religious o kita mismo nga mga sumusunod ni Kristo, dali yun ta matintal
na kanisa Marcos kapitulo 8 bersikulo 31. No, ang mga makasasala nagpanon yun og moadto dito kang Hesus, no, para manghayog pasaylo o sa iyang gahom, ang gahom sa ato ang Ginoo nagyud kausaban, no, nga wala gyud kani mabuhat sa mga elders of the church, no, katong mga parisiyo sa una, no, lalim ka ang mga bakol nakalakaw, ang mga buta nakakita, ang gatong masakiton na ayo, ang mga batasan nga dili maayo, ang pamilya na buo, no, o ang patay na banhaw, no, ang katong grabe nga makasasala nga nasuko na pungot sa iyang asawa, iyang bana, ug na ayaw na patch up sila, nakahinigugmaay ang mga kawatan, nahimo na silang maayo ug maayo na silang muhatag. Wala kini makita, nakita man gani sa mga Hudiyo, sa mga kaparian, sa chief nga priest sa Hudiyo o mga representative sa Sadducees, ba't nagpakabuta o bungol lang sila? No? Muna ni si John, wala yun nila tagad-tagara. Mas may pa ni mga masakiton. May pa ni mga masakiton sa kalag o masakiton sa ilang lawas nun, nga masakiton lang. Ang kanang kubrador sa buhis o mga babae nagbaligya sa ilang dulong. Bisan kani mga signs and wonders, no, diha sa mga katawhan sa Ginoo, wala gyud sila mo believe, no, wala gyud sila magdasig, wala gyud sila nagdaig o naghimaya sa Ginoo because sa iyahang ginabuhat, but instead nagpakabutag bungol, nagpakita gayud sila sa ilahang kaugalingon nga mas labaw pa sila, no. Muning in Matthew 20 verse 32, nakita na nimo ni ug wala ka motuo. Mo na karong panahon na worst yun ang karong panahon na kay there are a lot of people, no, mura sila Hudiyo, mura sila mga kaparian nitong panahon na kay nagtuo sila nga sila nagtrabaho gayud sa buluhaton sa Ginoo ug dako ilang nabuhat ug dako ilang na-contribute ug ang mga tawo na usab tungod kanila, tungod sa ilang ginabuhat, no. Tinuod ba kani sila ray nagtuo ani, but kitang mga katawhan sa Ginoo nagtan-aw lang sa kanila, puno sa ato ang kaluoy, kanus man taon ni sila makaalinggat, kausa man taon kani makarealize sa ilang binuhatan, no, sila nagtrabaho kay wala man nila na-recognize kung kinsa gyud ang Ginoo ug unsa ang katuyuan sa Ginoo, sa pag-anhi sa Ginoo mao ang pag-ayo kanatong tanan nga masakiton sa kalag, no, na dili lang lawas nun nga sakit, but lawas no ang kanang spiritual nga sickness, no, o labaw sa tanan. Tagaan kitang kagawasan niini para kita mapreparar diha sa gingharian sa Ginoo nga naa kanato nagulat, no, kanus kita mausab, kanus nato dawaton si Kristo sa ato ang kinabuhi. Kita ba ang primerong anak o kita ba ang ikaduhang anak? It doesn't matter. What matters most, brothers and sisters, is masinugtanon kita sa Ginoo o kita mismo nakahibalo og unsa ang atong kahuyan sa ato ang kaugalingon o kita mismo muangkon niini, no, honest, matinud-anon nga muangkon, Lord, kini ang akong kasalanan,
kini ang ako ang mga kahuyang. Gusto ko mutabang sa imo, Lord, but akong pagtabang dili gikan sa ako ang kusog, but diha gayon sa imong kusog. Kay kung wala ikaw o wala ang Espiritu Santo o ang atong Ginoo, dili gayon kini mahimo nako. Muna akong itugyan, akong ihalad, akong kaugalingon para ako kabahin sa kabahin sa mga trabahante, kabahin sa mga gatabaho, diha sa pagkabi sa imong mga tao nga nasa laag po o wala makaila kanimo. O katong mga tao nga binunyagan nga nag-oo, asa man nilang oo, Lord, wala man diha. Muna ako ang tinguha na tagaan ko nimo, o kusog tagaan ko nimo, o kanang kay gayunan pinaagi sa imuhang pagtabang kanako, kay ako dili gyud takos para motabang daghan gayon ang madala diha sa imong gingharian. Salamat kayo o Ginoo sa imong kaayo. Salamat mga brothers and sisters wherever they are. Namo sa kainiton diha sa Middle East, nasa paglawig sa dagat, no? Kapiligro diha, kakuyaw. Kanunay ra bang bagyo karon? O namo sa katugnaw diha sa inyong lugar, no? Namo sa kagubot diha sa inyong trabahoan, no? Namo sa inyong pag-antos diha sa mga pagkaon nga dili Pilipino nga pagkaon, no? Pila ka tuig na ninyong iantos kana, no? O mga atuang mga kababayan nga nasa Pilipinas, no? Mag-antos gihapon. Mahal na rabang bugas, mga brothers and sisters. Kamu tanan, may gabi sa tanan. Salamat sa Diyos. In the name of the Father, Son, Holy Spirit. Amen. Sa sunod nga simana, sa mga gyapon nga panahon, o inapunta, dili ka makalimot sa imong pag-like, subscribe, o support ining ministry. Grasya sa Ginoo. Ug may gabi sa inyo tanan, light them with my word.